karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Sir, ngano man ka? Mitis domong ko ng imong panagwaygot. Liberto, Sa Jeff, dili ko na siya makitaan din eh. Tanawa. Nasunog ang iyang pinuyanan. Asa ko man pangitaas si Laura. Asa man. uy, kauanon sa Jeff. Musakay na lang ta sa auto sa Jeff kay mabundakan na unya tasuan din eh. Oy, mihilak naman kunoon ka Sir Jeff. Ngano God, ngano mihilak man ka sir? Huwag ko magkasapot, Liberto. Ha? Uy, unsagoy wa ni mo masabte. Ingon sa sagisakitan ko tanaw na nakakita na nasunog na panibay. Sir, Nganong ingon maninig akong gibati. Unsa buti pasabuti ini. Unsa man ka? Nabidog-dog na sab sir. Mubalik na ta siya maagan, giabangan mong bahay sir. Na! Inaot pa itong ubalik siya din. Inaot pa ito Pero, mubalik pa ta din basin og makita na to ang maong babae. Maubitaw. Mubalik pa ka to nga nasunog naman ng dapita. Hinaot pa ito, Liberto. Gusto ko makakita niya pagbalik. Naginuktok naman noon si Sir Jeff. Human nga nakakita niya itong nasunog nga bahay. Nakita ko na si Laura. Kita na bitaw ka niya sa dihang ni ato ta dito sa probinsya, sir. Katubang bagyo, dito sabta. Kaniad to ranoy. So, patawapan pa dito napita. Kung mauna nakaadto na di ay ka dito. Sa akong damgo. Nakita ko siya sa akong damgo. Hoy, Di ko kayo maklaro apan. Nagtuo kong si Laura ka to. Si Inday, Laura. Iyang gikuha ang picture frame nga nakapatong sa ipapaw sa lamisita. Bisan in town o kusog na kaayo ang kayo sa diyang nasunog ang mansyon. Gihapit pagitaw diyang kuha ang ilang hulagway sa ilang kasal. Ay, sa naman ni oy, tanawa kauwano naman sab. Pero ang mga mata ni Day Laura mas una pa man kahang muuwan kaysa langit. Wa nila ang gipitik sa akong kasing-kasing. Ikaw lang, James. Ikaw lang. Ikaw lang. Bimingaw na kay ko nimo. Kung mawaha na sampoy na kalibutan na, magkita na unya ta diha. Mapandili pa sa pagkakaroon. Tungod kay niya pang atwala. Kung giatiman. Day, dakos naman sab nimo ng picture frame nga inyong hulagway sa kasal. Maayo gani no kay napunit dayon na nimo ug wa maapil pagkasunog. Gimingaw ko ni James ng tirang. Katong nakita ko sa merkado. Susama gid sa iyang panagkuha ni James. O katong naaan ninyong kawatan. Oo niya, Day. Siguro ka nga di ka nagyod mahigugma og lain. Gawas lang ni Dong James. O nang tirang, gisaad ko na kana sa akong kaugalingon. Oo niya, katong lalaki gigukod nimo sa merkado. Ang susama sa panagkuha ni James.
O good panahanglit mo tugot ang panahon. Nga magkatagbo gyud ang inyong daan. Kay susama man siyang panagway ni Dong James. Di ka kamubati o gugma niya, day. Unsa? Patay na baya si Dong James, day. O diyang magkita mo atong tawhana. Tingalig mapanaw ang imong gugma sa imong pana. Kay susama magka sila og panagway. Dili na nang. Dili na. Ay, unang adlaw ron sa kong pagtrabaho sa shipping lines ni Aki. Day, pag-amping day ha. Kung mahimo pa lang day, kuyugan ti ka dito matag adlaw gyud day. Ayaw na nang. Wala si mo atiman sa kong anak dito sa eskwelahan. Kung mukuyo ka pa nako sa akong gitrabahuan. Sus, pag-amping yun in town day ha. Kay nay Aki, patay baya kay ito nimo. Kusog kaayong mututok. Ang tinutukan, murag mulamoy di mo day. Oh, nang. Wa na kay laing katrabahoan day. Pasagdi lang ng tirang. Nang-apply ko sa lain nga kompanya. Kung doon na may mudawat na ako, ug maayo ang sweldo, mubiya ko sa shipping lines ni Aki. Sa pagkakaroon lang ni, unsaon man kod, lisod kayo kung wa ko'y kitaon. Unsa may itong ibayad sa apartment, kuryente, tubig ug upan pang galastuhan din eh. Oh, oy, day, may nisirbato man day. Laura, Uy, kapaabot ko ni mo sa gawas gate. si Aki? Kaya wagod di mong sondo, day. Ang tag-iya magyud sa shipping lines ang mukuha ni mo din hilagi. Nang, Tinud-anay gyud tingali ng iyahan ni mo, day. Ang problema lang kay wa magkamahigugmaan ng Sir Aki, God. Day, lakaw na day Laura kay gihuwat ra ba ka? imo pa man gyud kong gikuha sa apartment. Ako yung hatod kuha ni mo, Laura. Ha? Uy, maikog na ko nimo. Amo ti ka. Mm. Sa imong una-una, amo ko ni mo. Pero, mo man ay gusto mo. Dili ka man gyud budawat sa akong gi-offer nimo nga usa ka sa mga tag-iya. Manarbaho man lang gyud ka. Wis, matuman. Your wish is my command. Kakita ka sa atong mga barko? Ka mga dagko sa mga barko. Ug nindot kayo ang mga disenyo ni ini. First class nga mga barko nga akong ipamalit, Laura. Kakita ka? Dagko kayo. Doon na itong mga barko nga doon na kini swimming pool, salon and spa, resto bar, golf course, og uban pa, Laura. Kaatunahan ko din niya. Laura? Oh, ha? Naibaw ko nga sa sinugdanan, nagduda ka na ako. Apan karon nga, nakakita ka na gyud sa tinuod kong pagkatao. Wa ko magbakak nimo. Ako kini. O mabulahan ka. Kung higugmaon ko nimo. Aki. Okay, nasayod ko nga dili ka gusto nga akong hisgutan ang bahin sa kugugma diha nimo. Pero magpaabot ko, Laura. Dali na. Musunod tas building. Ipaila-ila ko ikaw sa atong mga tao. Nga ikaw ang manager sa Aki Shipping Lines. Dali na, Laura. Dali na. Sakto ba ka anong akong gihimo? Irang! Ay, nanawag man ka. Day! Day! Kapahibaw lang ko ni mo, day. Gutom na kayo ko, day. Kanya, gutom na kay mga tao diri, day. Hasta ko, day, oy, irang, mas gutom ko. Hala! Wa ko lang nahimo, diri. Sige lang kong hala, day.
Wa maginmi na ani bisan gamay day. Ay, usaton mi ka lungsod nga. Gipanggutom diri. Hala! Ay, sas, ipamaligya, ibaligya ang baboy aron ka magkakaon. Agoy! Tagsarang wasay gutmon. Agoy! Asa man ako ibaligya, ha? Ay, natural, sa pikas lungsod. Ah, Doon na pamangka sila makaon dito sa pikas lungsod. ha? Gipikas ang lungsod diha, day. Kapoy, mo, oy. Hala! Noon. May lang og musugot si Laura, day. Irang. Ay, mausab lagi. Pero mas maayo pa no, pangayo o nabugtabang diya sa tong gobyerno ay wasay. Ha? Ayaw sabig sabog-sabog ka dire. Inang atong mayor diha nga gipanggotom na mo tungod sa huwaw. Oy, kalain sa diri. Oy, ang ato naman sa mga lugar ang naghuwaw, day. Irang. Unsa? Hala! May pa. Unsa ka man diha oy kaaligri ba nimo? Pawas gutom ni day. Hala! Naghano na kong hala, day. Day irang, ang pikas lungsod, gauwan man, sige uwan. Ang uwan, iki bulahos tiris ato, day. Diyos, sang piton ka na kong ginoo. Ginoo! Nasad, nasad. Ginoo, tanawag ko. Tawag ko telepono, ginoo. Wasay ni ginoo. Sang pitos ginoo, day. Bulahos tiris ato lugar, ang uwan, muwan dire. Ay, migo mamis ginoo, wasay, mago. Hoy, hay, paminaw, oy. Ginoo! Oy, nahalasan ka, ana, gasige ka na lang yun, ana. Hoy, nahala, sige, sampita, wasay. Ayaw magkakang laki. Sige, Hala! sampita na yun. Hala! Dagat naman dahil luyunin ng maong building ni Aki. Kalain sa kong ginawa nga nagtanaw sa dagat. Nahinumdum ko sa nahitabo sa akong pana. Laura, Aki, niya ka malagi din eh. Magdungan tawag pa rin to. At taas-taas. Nagpaluto ko espesyal nga itong pagkaon. Nausa man ka. Mura ka magnahadlok nga nagpanglantaw sa dagat. mahadlok ko sa dagat, Aki. Diha sa dagat. Namatay ang akong bana. Naibawan ako niya na. Gisultihan ko nimo sa una na itong paragkita dito sa sementeryo. Ibagutan ako nimo nga mutuo ba ko ni anang dili ing nato. Dito bagti ka nga. Mutuo. Nito usab ko sa imong gipanulti. Ayaw kahadlok sa dagat, Laura. Kung gusto ka, dadunti ka rito sa ilawom sa dagat. O, unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!